Giuswag ngadto sa buwan sa Abril ang pagpatuman sa ordinansa nga mag-regulate sa pagpamasahero sa mga e-bike. Usa niini mao ang pagpanakop sa mga e-bike nga dili rehistrado. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga atol sa ABC meeting mihangyo kanila ang mga kapitan nga lugwayan pa og usa ka buwan una pa istriktuhon ang pagpanakop sa mga dili rehistradong e-bike. Kini samtang nagpadayon pa sa pag-comply sa ilang mga requirements ang mga e-bike driver. Matud ni Tumulak nga way ni usa sa gibana-banang kapin sa 4,000 ka mga e-bike driver nga nagdagan sa kadalanan sa Talisay City ang nagparehistro. Hinungdan nga nanawagan sila sa mga e-bike driver nga paspasan ang pag-comply, hinuon ang mga traffic enforcer sugod na sa pagsita sa mga e-bike driver. Sa kadaghan sa mga e-bike nga nagdagan sa kadalanan sa Dakbayan, nakatampo kini sa pagkahuot sa trapiko. Gumikan ini adunay gipasar nga ordinansa nga mag-edukar sa mga driver kabahin sa traffic laws. Hindi na pang comply ang mga requirements sa barangay, sama sa drug test, sama sa orientation, seminar, o yaman, uban pa.